Ang imong kinaiya may mo define kung kinsa ka. Juan Tamad. Juan Tamad represents Filipino kuno. Ambot kung yun ka. Pero nganong dili nindot ang impact kung inon kag Juan Tamad? Kay naana ang bayabas, nagpaabot pagid siya nga mahug siyang baba. Usahay bisag kabaw na taon say buhaton, nagpaabot ang nga mahitabo ang atong gusto nga wa tay buhaton. For example, kung pagmata nimo na ay 1 million sa imong tapad, unsay imong buhaton? Mupalit ko og balay og yuta. Mupalit kong sakinan. Matugo balik. Basta nigmata nako 2 million na. Di ba? Kaya ka example no. Kay nay usahay bisag nana nimo, magtinapulan lang gyapon ng mga tao. See? Kay bisan pag panalanginan kas Ginoo kung tapulan ka, tapulan juga. Kay dili man ang kwarta mooy ni define kung kinsa ka. Ang imong kinaiya may mo define kung kinsa ka.